Biyahe sa South Bus Terminal gilimitahan na sugod sayo ning simanahang gumikan gihapon sa epekto sa COVID-19. Ana detalye pinagi sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Bab, karong hapon nasaksihan sa Balitang Bisdak nga taas-taas gid ang linya sa mga pasahero nga buot mosuod sa pasilidad sa Cebu South Bus Terminal. Kini tungod sa gipatuman nga pagkuha sa temperatura sa mga pasahero kon pag thermal scan. Gani gitug-an ni Carmen Quijano, ang manager sa CSBT, nga kaganihang buntag adunay gigipugngan nga pasahero nga dili makasud sa CSBT human nga taas-taas ang temperatura nini kun gihilantan kini. Inay nga gihatod kini noon ngadto sa Cebu City Medical Center. Mato di South Bus Terminal Manager Carmen Quijano nga suka di pagawas og kamanduan si Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot sa mga pamaagi paglikay nga mukuyanap ang coronavirus. Usa ang CSBT sa strikto nga nipatuman niini. Matag karon og unya, magpahinumdum ang mga gwardya sa mga pasaherong nagpaabot alang sa social distancing. Sud sa mga bus, hugot usab ang gipatuman nga social distancing. Gitugutan lang nilang magkatapad ang mga magtiayon, managsuon o kabanay. Samtang kalit nga midagsa ang mga pasahero nga muuli sa probinsya, bisan kun Webes pa lang, kay kadaghanan nila nanirana ang gitrabahuan. Sama na niining taga-Barili nga kawani sa usa ka restaurant sa Lapu-Lapu City. Gi-close amo kay pahunongon sa ami kay mauli may sa pabulion sa ami sa probinsya. Laing pasahero nga gikan pa sa syudad sa Naga ang nituyo sa CSBT aron makasakay pa uli sa Badyan. Kay wa nay mo pasakay kaniya nga bus tungod sa gipatuman nga social distancing. Ibad ban sila. Nga namin nakasulti na ko nga sa terminal na lang ko. So wala na mag-pick up diha sa Oh, wala. Agian ra ko. Samtang sa dili pa mo sakay sa mga bus, gipahugas una sila mga kamot ang mga pasahero. Ingon ani usab ang gipatuman diha sa Cebu North Bus Terminal ngadto sa ilang mga pasahero. Kansang mga kawani ug mga pasahero ang gipahugas una sila mga kamot o gikuhaan og temperatura. Samtang gitug-an ni Quijano nga ang Sunrise Bus siyam na lang sa 40 nila ka mga units ang gipadagan. Og 14 sa 200 ka mga bus sa Vallecar Transit ang igo na lang naghatod og pasahero diha sa CSBT ug wa na nagpasakay ug balik. Nga maghugas sa kamot every 20 minutes. Use sanitizer. Ang kanang social distancing importante kana for the reason nga mo biginay kuan ron gideklarar si Bukro ng kalibutan. Og Bab, gihimo na lang nga alas 9 sa gabi, inay nga alas 11 sa gabi ang last trip. Og alas 3 sa kadlawon ang first trip, inay nga alauna sa kadlawon diha sa Cebu South Bus Terminal. Bab? Thank you so much, Fem, sa imong live report.